kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath day. Ang atong hilisgutan karong September 27 giuluhan og magaambit pinaagi sa mga saad sa Dios. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Pedro 1:4. Nga tungod ni ana kita iyang gikahatagan sa bililhon og dagko uyamot nga mga saad. Aron nga pinaagin ini kamo man nagpakaikyas gikan sa pagpangdunot nga anias sa kalibutan tungod sa pangibog. Ug mga himo kamo magaambit sa Dios nung kinaiya. Kapag laom, ang matag saad nga anaa diha sa libro sa Dios naghatag kanato sa pagpadasig nga mahimo kitang makaambit sa Dios nung himaya. Mao kini ang mahimong mahitabo. Ang mosalig diha sa Dios, ang pagtuo sa iyang pulong, ang pagbuhat sa iyang mga buluhaton ug kini atong mahimo kung kita maghupot sa pagka-Dios nun ni Kristo. Kini nga mahimong mahitabo ilabihan kadako og bili kun itandi sa tanang mga bandi sa kalibutan. Walay lain sa kalibutan ang mahimong matandi niini. Samtang kita magahupot sa gahom nga gibutang duol kanato, makadawat kita sa paglaom nga hilabihan kalig-on nga makahimo kita sa pagsalig lang gayud diha sa mga saad sa Dios. Ug sa nagahupot kita sa mahimong mahitabo diha kang Kristo, kita mahimong mga anak nga lalaki ug babae sa Dios. Siya nga tinud-anay nga nagatuo kang Kristo, makaambit sa Dios nun nga kinaiya. Ug adunay gahom nga magamit sa matag pagsulay. Dili siya mahulog sa tentasyon ug mabilin nga pildi. Panahon sa pagsulay, siya magaangkon sa mga saad ug pinaagi niini makalingkawas sa mga pagpangdunot nga anaa niining kalibutan tungod sa pangibog. Aron nga kita mahimong makaambit niya ng Dios nung kinaiya, ang langit mihatag sa pinakamahal nga bahandi niini. Ang anak sa Dios mihubo sa iyang harianon nga bisti ug harianon nga korona ug mianhi sa kalibutan ingon nga usa ka gamay nga bata. Nanumpa siya nga magkinabuhi gikan sa pagkapuya hangtod sa pagkahamtong ug usa ka hingpit nga kinabuhi. Nakigbahin siya sa pagbarog diha sa usa ka nahulog nga kalibutan ingon nga representante sa amahan. Ug siya mamatay alang sa usa ka napukan nga kaliwatan. Unsa nga kabuluhaton kini? Hapit dili ikabalo kun unsaon pagrepresentar niini nga mga punto. Hilabihan kini kakahibulungan. Kapag laom, pinaagi sa kinabuhi sa pagsakripisyo ug kamatayon ni Kristo nga puno sa pagpakaulaw, iyang nahimo nga posible alang kanato ang paghupot sa iyang pagka-Dios nun ug sa paglingkawas gikan sa pagpangadunot nga anaa nining kalibutana tungod sa pangibog. Kung ikaw nakahupot sa Dios nung kinaiya, ikaw sa matag adlaw mahimong angayan alang ni anang kinabuhi nga nagasugod uban sa kinabuhi sa Dios. Sa matag adlaw, imo mapaputli ang imong pagsalig kang Hesus kung imong sundon ang iyang subanan ug magatubo nga sama kaniya hangtod nga ikaw magabarog sa iyang atubangan nga hingpit. Magampo kita. Diyos may gugmaon na mong aman sa langit, among gibarugan ang imong matagsaad dinhi kanamong unta kami makaambit sa imong Diyos nung kinaiya aron kini among magamit sa matag pagsulay nga maabot sa among kinabuhi sa ngalan ni Hesus. Amen.